Again, ang title nga gihatag sa ako Let the Sun Shine. Sa study sa outer space, ang pinakahayag nga bituon, gitawag nila niyo si R136A1. Ang pinaka-brightest star sa atong galaxy nga 10 times iyahang kahayag sa atong sun. Imagine mo na. And sunod lang na sa atong galaxy. Ang galaxy, gi-compose ni siya or gibuo ni siya sa mga millions or billions of stars. O ang atong entire universe, na si unnumbered ka mga galaxies. So dako kayo ang universe, dili maihap ang mga stars nga naa diha, pero wala gi enough nga numbers of stars nga makahatag yung kahayag sa universe. Tanawon bitaw ng universe, ngit-ngit nga nay mga gagmay nga dot sa mga stars. It's because dili enough bisan ang mga trillions or unnumbered stars muhatag og kahayag sa universe. Pero ang Bible nag-ingon, Jesus is the light of the world. Awagod ang John 8:12. Then spake Jesus again to them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Ang light, nagsimbolo ni kanunay og guidance og hope. Ang tao bitaw mo og guidance, muwad-an og hope, muwad-an naman og kanabang di na sa ganahan sa kinabuhi, no? Once mawala ng guide, once mawala ang imong hope, may lang sa Facebook kinay paglaom, no? Pero ang light nagsimbolo ni direction og hope. Sa dang ang adulterous woman, miduol siya kang Jesus Christ. Diyang surrender siya ni Christ, ang adulterous woman napasaylo iyang mga sala ug nakakita sa bag-ong perspective sa iyang life. Si Christ ang light, ang guide ug ang hope sa atong life. Sa dang usa ka salbahis nga si Paul, misurrender siya ni Christ, natagan og bag-ong meaning ug direction ug purpose ang iyang life. Now again, may imagine ba nato kung si Christ wala minaog sa kalibutan? Ma-picture out ba nato? Ma-picture out ba nato ang dagan sa atong kalibutan karon? Terrorism, grabing bombing, ang tension sa mga wars, nagkasaka ang cases sa depression. Tungod sa pandemic, nagproblema nga to ang government, even ang mga other countries, nagkasaka ang depression. O ang suicide cases nagkadako. Drug addiction, corruption, loneliness, daghang tao nga lonely. Daghang tao sige ngisi-ngisi pero deep inside guol kayo sa tanan. Cancer patient sa mga hospitals. Daghang kay street children, orphans, biktima sa earthquake, landslide, flood, typhoons. Gubot kayong kalibutan yun. And may imagine mo kung si Christ wala minaog dinhi. Kung wa niya tagay kahayag ang atong kalibutan. Now, ingon si Christ, He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Once naa ka sa kalibutan, sa kangitngit, pero si Christ na sa imong life, munang naaga puntay direksyon, munang naay tao gihapon nga dunay paglaom, malinawon, malipayon tang nagserve sa Ginoo bisag gubot atong kalibutan, kay si Christ naa sa atong kinabuhi. Ug mao na nga bisan tuod guba kay atong kalibutan, naay assurance sa guide, sa light ug sa hope. First of all, ang verse 14, follow me. Naay tulo ka light bearer dinhi or gibilinan dinhi ni Christ sa light. Verse 14. Ye are the light of the world. Now first,
ang audience din ni Jesus Christ, ang church members. So first, ang kahayag ni Christ, gibili niya sa church. Supposedly, kaya may mga churches good nga nagpasiugdas kangit-ngit. Ang church gyud mo oy kahayag sa usa ka komunidad. Now, sa unsang pamaagi ang church mahimo mang kahayag. Nami mission sa Surigao, ang ngalan sa ilang church dito is Lighthouse MBC or MBM. Ang Lighthouse, mo ni siya guide sa mga traveler gamit ang barko. Sa karaang panahon, ay mga highway na may mga street lights, di ba? Sa karsada na street lights, na mga warning signs, pero sa dagat walay street lights, walay mga warning signs. So ang guide sa dagat katong mga lighthouse. Usually ang mga lighthouse na ninabutang sa mga corner bitaw, mga pangpang nga bahin. So kumupalong og siga ang mga lighthouse, dili ka kita sa direksyon ang mga kapitan o posible pa ikadisgrasya ni sa maong barko. Now ang church muna siya lighthouse sa mga katawhan. Ang kalibutan manggod usa ni kalapad kaayo nga dagat nga ginalawigan nato. O kung mapalong ang mga churches, unsay suga sa mga katawhan. Wa bi masave sa atong church. Why maluwas sa BMBC? Dili makasave ang ubang religion, si Christ. Pero ang church, dako kayong tabang nga mubag og kinabuhi. Oh, honestly be, nabag-o ba imong kinabuhi? So ka nag-attend ka nini nga church? Yes. Kay kung wala na bag-o imong kinabuhi sa pag-attend nimo nini nga church, it could be na nimong problem or kini nga church wala na himong kahayag diha nimo. Kay ang church gi-design siya nga may mong kahayag sa unsang pamaagi. Dapat ang church nagapadayon siyag umol o guide, tudlo, rebuke, correct sa mga katawhan sa Dios. Mubitaw na sa church, normal sa church makadungog gitag pagbadlong, pag-correct. Normal gina moingon gina si pastor usahay, sis kanang ay lang pong dagko kayong ariyos, sa kana nang ginagmay. Wow. Moingon gina si pastor, Brad, ayaw lang pag-short, magsimba, brad, ha? Katog yung nindot kayo nga pantalon. Naagi pagbadlong, pagmaymay sa church. Kay once si church muhunong sag tudlo ninyo, wa na sa nahimong kahayag. Ako ninumdum nung ko sa una, isa sa mga tao nga nagantos ugmay nako gawas sa akong parents, akong pastor. Si Pastor Mike. Di na ko malimtan sa una, musimba ko akong buhok dinhi. Nya, akong pintas, dagko kayo dinhi, lingin-lingin, lahilay kay short, o pantalon. Nya, sugod na akong simba, di ko ganahan mo simba, kay murag si Pastor Mike, kay balos akong kinabuhi. Muingon din si Pastor Mike, hunungan na to ang bisyo. Yan, ako'y bisyo. Dapat, formal tatanawon. O niya ako, pang-punk mataw attire sa una. Kabalo mo gunis ba sumayag sa akong life? Pero abini mo, tungod ato nga mga butang, kung wa siguro ko badlungan sa akong pastor sa una, I don't know unsay klaseng kinabuhi na anak ko karon. Moingon din siya, Jan, tangtanga imong ariyos. Jan, pag sinina nagtarong, ayaw nang bitay kayo bilahan. Jan, hunungan na ng bad words. Jan, tugyan na ng bisyo sa Ginoo. Kana tanan pagmaymay, di ni mo na madungog sa ubang institusyon, sa church. Kaya ang church mo ni kahayag sa atong kinabuhi. Amen? Tanang pagbadlong, tanang pagmaymay, expected na agi na sa church. Kaya again, kumuhunong si church og badlong anang mga butanga, wa na ni nahimong kahayag nga iglesia. Pero pasalamat ko, I know, kay balupod mo sa iyong kagulingon nga, dunagi changes, sukad, nahimo mong kabahin nini nga kay iglesia. Amen? Nahimo ning lighthouse sa inyuhan kinabuhi. Number 2, sa verse 15, ingon si Christ din yun, neither do men light a candle and put it under a bushel,
and put on a candlestick, and give it light unto all that are in the house. So ang setting din ni Christ, usa ka balay. Na mo idea. Ikaduhang gibilinan ni Christ sa kahayag ang atong panimalay. First ang church. Ikaduha ang atong panimalay. Kabalo ba mo nga kahayag pud ang atong panimalay sa atong silingan? Now, kinumdum ko sa Old Testament time sa Israel, ang ilahang primary nga suga is kanang lampara or kandila. Tagsala ning kandila kasagaran gyud lampara. Now daghan man tag mga edad-edaran din ni, kaabot siguro mo atong wa pay kuryente no. Kaabot man gani ko, samot na siguro mo. Okay? Sa una, Petromac. Nami gitawag sa unang baro. Nami gitawag lamparilya. Mo na gamit na sa bukid sa akong lulag lolo. Nigabot na alas 6, magdugka na din nato. Nami tulo ka suga. Isa sa kusina, kaduha sa sala, ug ikatulo dito sa gitawag na balkon, terrace. Nigmanihapon nami kuaon tong tanang suga. Inighuman nagpanihapon, ibutang tong pinakakusog dito sa pinakasentro sa sala. Butang na sa babaw para ang hayag niya mukatag. Unya, di pa man mi matulog, magtabi-tabi pa man mi dito sa gawa, sa balkon. Nami isa kasuga po dito. Yung mga tulog nami, magpulaw to akong lula o kanang bitang lamparilya, ikawit ba? Lamparilya. Magpulaw to siya, hangtod na siya, magbuntag. Nya, gamay laging siga. Importante ang kahayag, muhatag nig life sa atong panimalay. Now, ingon ang Bible, ang atong panimalay gibilinan nig kahayag pod sa Ginoo. Abi nimo, if dili maguba ni Satan ang church, ang imong panimalay ang sunod nga target. Yes, isa sa strength sa church ang family man. Lisod biya mo simba nga ikaw lang mong pamilya tuwa dito sa sinihan, tuas party, ikaw na dinhi. Kanabang niguman ni magsimba, mag-uol ka ba, may tag naapod sila dinhi. Pero ligon kaayo ang imong feeling once entire family mo nga naa sa simbahan. Sakto? And you know what? Once pamilya nagihisgutan, damay gyud tanan. Wa gi gana ang kinabuhi. Basta pamilya ng issue, pamilya ng problem. Kadungog kog movie nag-ingon, tandugan na tanan ay lang ang akong pamilya. Family, yung pagkata family is life. So si Satan, tanaw niya ligon king church, ang next target niya ang imong family. Kuhaon og palungon niya ang kahayag sa imuhang pamilya. Ang strength sa family, wa man sa atong balay, wa man sa katag-as atong gate, hinumdumi gyud. Ang ligon nga pamilya, dili tong gwardyado ang balay, na CCTV, tong dagko kay ba ang mga iro nga nagbantay. Ang kalig-on sa pamilya kabalo kaasa, naa sa parable nga gihatag ni Christ. Tanaw na tong parable of the builders. Matthew 7:24 nga to 24 to 25. Unsa di ay ang lig-on nga pamilya. Therefore, whosoever heareth these sayings of mine, si Jesus nag-ingon dinhi, and doeth them, I will liken him unto a wise man which built his house upon a rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon that house, and it fell not, for it was founded upon the rock. Ingon ni Christ, ang naminaw sa akong pulong, ug nag-apply. Now, timan iha, ang naminaw sa pulong ni Christ, ug nag-apply sa kinabuhi, sama siya sa usa ka nagtukod og balay, and balay nagrepresent is usa ka panimalay. Nagtukod sa ibabaw sa dako nga bato. Pag abot sa unos, wala ni natumba kay lig-on king bato ang gitukuran. Nagets na to?
bisan pagpila ka buk gwardya sa imuhang balay, kung wala ka na malandong sa pulong sa Dios, wala nimo ni gi-apply, dali kay na bungkagon. So ang strength sa usa ka house or sa home naa sa pagpamalandong sa pulong sa Dios ug pag-apply. Na tanawa, the same chapter, verse 26. Matthew 7:26, and everyone that heareth these sayings of mine and doeth them not shall be likened unto a foolish man which built his house upon the sand. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon that house, and it fell, and great was the fall of it. So once nakadungog tagpulong, unya wala gi-apply, dali kay na mapukan nga kinabuhi. Again, kung gusto kag lig-on nga pamilya, padungga sila sa pulong sa Dios. Unya i-apply nis ilahang kinabuhi. Dugay biya. 7 years gi-pray sa akong mama ang salvation sa akong papa. Oh. And nidawat akong papa sa hospital pag yun. Pero basta di lang kamuhunong og pray, di gid na kalimtan sa Dios nga prayer. Now, tanawon ko na to ang principle sa foundation sa family. Na isa ka practical kay nga gi-advise din ang isa ka psalmist sa Psalms 127 verse 1 to verse 2. Psalms 127 1 and 2 verse 1. Tanawa ha, naay duha tulo ka aspect din sa imong life nga dapat nimong tagagpansin. Except the Lord build the house, they labor in vain that build it. First thing, bisan pa kunog unsa ka nindot sa imong balay, sa imong trabaho, ino na to ha? Sa imong pamilya, unsa ka loving imong family. Kung dili daw ang Dios mo'y nagtukod ni ana, way pulos daw ng tanan. Bisag unsa uno pagpanindot sa imong balay ba, sa imong wealth, sa imong foundation, kung wala na'y blessing gikan sa Dios, dali ka na mapukan. Next phrase, except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. So dinhi, ang city na pud. Sa city, manggod sa ilang time so, na sila'y watchman. Ang watchman, naanis pinakatumoy sa tower, huwag na'y kalaban mo atake, si unang makikita ang watchman. Wingon dinhi, bisan pa kunog unsa ka lig-on sa city, unsa pa ka energetic sa mga soldiers, kung ang Ginoo wala niya na nga syudad, wala niya na nga community, sudlan gihapon na og kaaway. Mobitaw na nga isa sa mga strength sa usa ka syudad ang mga Christian churches. Labi na ang tinuod nga church. Kay once ang Ginoo wala sa usa ka city, dali kina bungkagon, gubot kina nga syudad. Now ang ikatulo, Verse 2. It is vain for you to rise up early. Napaminaw mo. To sit up late, to eat the bread of sorrows, for so he giveth his beloved sleep. Now, nagisgot na po din ang psalmist sa atong practical life. Bisag unsaon daw natong pagpaningkamot, matag sayo, trabaho, overtime, pangitag sideline, pangitag diskarte nga maka-income ta. Kung ang Ginoo wala diha, wala daw nay pulos. Si Solomon ang nakaangkon halos tanang butang sa kalibutan. Ay nananyog i-goal nga labuan si Solomon, 1,000 ka asawa. 700 ang legal, 300 ang illegal. Ug wealth atong hisgutan, ingon ang Bible, during his time, walay makalabaw sa iyang kadato. So niagi na tanang kwartang Solomon. Babay, power, influence, na ang Solomon. Pero tanawang first chapter sa Ecclesiastes, sa conclusion niya sa tanan, all is vanity. Paminaw sa usa ka legendary nga king. Niagi na sa tanan niyang kamot ang kaibog sa kalibutan, pero ingon siya, way pulos ang tanan.
Kay bisan pag unsa kadaghan sa tong nakumkum ko ang Dios dili mo bless ni ana, dali ka na gid walaon. 10 year nimong ipunan sa abroad. 10 years. Nasakit na kag isa ka adlaw, hurot ang 10 years ni ipon. Dali kayo kuhaon ang atong gihaguan once ang Dios wala ni ana. Amen. So sa atong pamilya, ang love na to atong family, dadagin sila sa Dios. Amen. Number 3, verse 16. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. And this time, so first, ang church mo'y kahayag sa ato ang community. Second, ang atong home mo'y kahayag sa ato ang palibot, sa atong mga silingan. And this time, i-focus na ko ni sa imuhang self. Jesus, or let Jesus shine in your life. Ingon siya, let your light so shine before men. Ikaw ang kahayag pod sa katawhan. Nagsugod di tanan sa individual, wala may home kung walay individual, walay church kung walay individual. Abi nyo sa ancient Greeks, ang karaang Olympic sa una, naa sila'y klase sa lumba sa dagan, nga dili papaspasay sa dagan, dili pa mubuay og time. Mudagan sila, lumba sa dagan, pero magbitbit sila torch. Nagsiga tong torch. Ug ang makadaog katong pinakamubuog time nga nakadagan, pero wala napalong ang iyahang torch. Daghan kay nakauna, paspas kay nanagan, pero pag abot sa finishing line, napalong ang ilahang suga. Abi nimo, usahay kusog kita managan ba? Kusog kita maningkamot. Tanan gusto na to labuan, tanan gusto na to unhan, and wa ta kabantay nga atong spiritual life napalong na. Mumito ingon si David sa Psalms 23:6, surely goodness and mercy, duha na, goodness and mercy shall follow me. So ang blessing sa Ginoo nagsunod man ninimo, wa man ka nagukod ani. Di ka kinahanglan magpaspas. Unsay sa kapaspas nimo lisod na kaabtan. Naguna na ka. So usahay sa atong kabisi sa pagpaningkamot, daog tuod ta, first ta sa line, pero atong suga napalong, disqualified gihapon. So let your light so shine before men. I-priority ang imuhang light. Relax lang, ay nakipalabig paningkamot. I-priority ang imong Christian life. Tanan biyang aspect sa imong kinabuhi, bubalik yun sa imong foundation ang Christian life. Once spiritually weak yun ka, once spiritually dili ka na naka-strong diha sa Ginoo, moapekto gini sa tanang aspect sa imong life. Pasigaa imong suga. Balik ka sa fellowship. Balik ka sa mga activities nga maka-inspire nimo. Ayaw ikaulaw imong faith. Ayaw ikaulaw nga Christian na ka. Ayaw ikaulaw pag ingon nga wa na ko nga bisyo brad. Ayaw pagduha-duha sa pagpahibalo nila nga bag-o lang kong gibaptize man good. Ipakita ang imong kahayag. I-prove nila nga si Christ na nasimong life. I-prove nila nga si Christ ang kahayag sa imong life, mo nang imong kinabuhi dunanay saktong kabag-uhan. Amen? Let the sun or let Jesus shine in your life. Amen? Ginoo, nagpasalamat mi Lord. Pila ka tuig Ginoo nahimo kang kahayag nining iglesia. Thank you Lord kay wala nimo palunga Ginoo ang kahayag niini. Taliwala sa mga unos nga nangagi. Taliwala Lord sa pagbalhin-balhin Lord og dapit hantod nga napahaluna dinis maa. Salamat Lord kay nagprovide ka og mga light provider Lord nini nga lighthouse. Na-provide kag mga leaders,
nag-provide kag katawhan. Salamat Ginoo nga wala ka ni hunong pag-encourage nila. Lord, akong prayer para nining at church, mahimo pa unta ni silang dako pang kahayag. Unsa man Ginoo ang mga giplanos kaaway sa pagbungkag niini, dili unta ni Lord matandog. O Ginoo, barog unta ni nga iglesia bit-bit ang usa ka limpyo nga testimonyo. I-bless Lord ang tanang mga pagpaningkamot Ginoo gikan silang pastor ngadto sa mga membro Ginoo nga kanitan Lord dunay harmony ug moabot Ginoo sa usa ka katuyuan ang paghimaya lamang nimo. Unta Amahan, mahimo pud kang kahayag pa sa among pamilya. Kung na may pamilya din ni Lord ang nay mga problema Ginoo, nasayod mi nga wala gyud imposible nimo Ginoo. Wa gyud imposible nimo Lord. Among prayer Ginoo nga tabangan nimo Ginoo nga among pamilya mo bangon pag-usab. Kaya nimo Ginoo bag-og kasing-kasing sa usa lang ka segundo. Kaya nimo Lord mo fix og usa ka broken heart sa isa lang ka prayer. So Lord, i-increase ang among faith. I-fix Ginoo ang mga guba namong kasing-kasing. Ayuha Lord among di mao nga mga desisyon. Plus tarag balik Ginoo ang imong mga pamilya nga mo'y nagbuo niini nga iglesia. And Lord, pasigaa ang kahayag sa among kinabuhi. Nga dili na mo Ginoo ikaulaw ang pagsulti sa uban nga Kristohanon nami. Doon na nay bawal sa among kinabuhi. Doon na nay Kristo sa among kinabuhi. Naa nami direksyon nga gisunod. Unta Lord, niana nga kahayag mahimo ming giya ug influence sa uban nga naa pa sa kangitngit. I-bless ning mga ladies Ginoo nga unta doon na pa sila daghang initiative nga mag-organize tung nini nga klase nga event. Ingon man ang mga kalalakinan ing tanang member nini nga church sa leadership ni Pastor Teng. Gihangyo na mo imong Holy Spirit, kanunay ka mag-guide na mo, mag-encourage na mo Ginoo mag-uban nining mong iglesia. Kining tanan among lauman nga mong madawat. In Jesus name we pray. Amen. Oh, amen.